Palitan na, piki mo na. Ayaw, Pakapin mo na sa bubot. Piki gina pre kay piki gina. Dili, bagay kayo suoton ako at testingan ako bagay kayo. Ay luag, piki lagi. Pre, pre. Naon sa ka pre? Uy, pre. Gusto man. Ay, ibaligya ko ning Choy. Kay kabalugid ko nga kato siya mahilig itong singsing. Gusto. Baligya ko na sa mga kwarta ko. Oy! Choy! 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 Oy! Ano kamuti? Di ko alam mo kamuti. Uy! Ano lumagon eh. Sa mga dalhi ko na ba ka na tuyo sa imo? Ito ka man kunin mo lang Nakuha kung sa kaya imo mong ba? tulog. Sam ka eh. Na ako iprinda sa imong singsing. Diba Saan hilig na? ba kag singsing? 24K. At 24K nga kalagaw man na. 24K lagi ni. Tanawa na sila may tatak. Laro. Gold ba juga na? At gold gini pure gold gini 24K. Bira, palantawa ko eh. Ayaw. Ayaw paghawitan na ora man ka. Muhawid na kay tanong. Saan na to pagkabalo og gold ba na og dili hawiran? Tanaw lang way hawiray. San? Kaya nga nung di man ka magpahawid anak. Baligya man gani mo. Oh, tanaw lang. Ayaw lagi. Sa unsa man ka nga. Imo pala ning kuhaon. Kalapok ana di ka plantaw. Palo ko sa imo kinaiyan nimo nga manguha kag mga gamit kani mo ha. Unsa? Di man ka magpahawid nga baligya man gana nimo. Tanaw lang. May gulitay. Sana may maligya nga di man magpahawid. Kaya na pre, di man ka pahawid. Yung palitan na, piki mo na. Ayaw, Pakapin mo na sa bubot. Piki gina pre kay piki gina. Dili, bagay kayo suoton ako at testingan ako bagay kayo. Ay luag, piki lagi. Pre, pre. Naon sa ka pre?